lang suswet! Asa man ka! Kay ipatuli ta ka! Ha? Gani. Pre, ang udlot sa bayabak. Sige, hilak. Oy, Kubal day na. Abilog spalto. isa patuloy mo kong endoy. Highway? Ambulansya! Pre, murag minus man magpatulig bata ron pre. O gani pre no, perting minusa. Sige lang, pre. Magpaabot rata. Unsay magpaabot? Kabunalo na kay ko. Relax lang pre, magpaabot rata. Asa man to ko asawa? Bantay lang turon. Hanimay lang suswet! Asa man ka! Kay ipatuli ta ka! Bantay lang ka sa kuha! Upasakpan ta ka! Piti nyo ka sa kuha! Karon lang ka! Hala, akong asawa. Han? Aha man ka? Wala man han ba? Asa man ta? Asa sa imong mata? Magpatuli ka! Unsahan? Patuloy ko nimo? Unsa pa man di ay? Ipatuli ta ka! Aha. Suutan eh! Ayaw han. Giningal ko sa pangita nimo ba? Bata pa man kayo pa! Di jud pwede. Ipatuloy jud ka na mo. Ay sundo ka na sa imong isa ka papa nya dugan nagpatuloy. Oy, imo pa ko masingin na dugan ko nagpatuloy no? Sa tuwang duha ikaw ang dugan nagpatuloy. Suko ka sa papa nimo. Ha? Ako dugan nagpatuloy. Una na ko isa ka bulan nimo do. Una isa ka bulan? Bukot-bot maging doktor nimo kay ang gunting nila nahabol. Unsa lang imo ha? Nga di mo talab ang anesthesia. Ay katong nagpatuloy ko nagiinom og tanduay ato monong dili mo talab ang anesthesia. Imo ha jud ginihabol jud ang kwan gunting ha. Tud ay gibulgar sa tong anak tong mga bako. Isa ra tag-asawa. Isag asawa. Ako yung nakauna na igor ka ni patong ato. Ha? Kasi igor ako ni patong. Tanawan na itong anak kung asa naliwat. Unsa man pa? Magpatuli mo, mag-away ka! Unsa man pa? Magpatuli ka, mag-away mo! Gusto nyo na kayo patuloy ka. Kasi magot mo, tuol na kayong ano? Uy, pre. Duol ang rasya, pre. Boss, mayangot to. Patuloy na mo na yung mga anak. Gani. Pa! Nakuha lang at sabay! Nak, nausa makanak. Nilubad mo na yung mga istorya, nak. Asa man nililuat sa imo ang jud kinaman kay pagkabayot sa una. Bayot ka pa! Sa una ra to, nak. Karon, bahay na ko. Sa una ra to, nak. Karon, laki na ko. O, tanawa ra. Bahay to ni ka, no? Ipatuloy na namin. Sa may isas. Ira ka rin na. Tanawa ra. Gawas mo magkababae, oh. Alang antol. Maluoy jud ko sa mga anak. Unsa man jud? Maglalis mo, tuloyon ako ninyong anak. Tulian na, kuya. Andam na kadong. Andam na! Kana, nak. Kana akong gipangita nimo. Laisog na jud akong anak. Makaya na nimo, nak. Sugdan na nako. Pre, ang udlot sa bayabak. Batik na, pre. Sige, hilak. Oy, ay, natuli na juga na. Kana akong ganahan mo, isog kay ka. Tuli na kita ka, kay wakay tuli! Uy, nanapoy magpatuli. Patay, pre, kuwang naman kayo na, pre. Nangalko na, pre, ba? Padulot kay natong at sa pre. Paminaw na ko, budulot lagi na, pre. Stingi lang, pre. Ano liay mo? Patuli na ko kumbana! Hadlok ang kuhan. Kadugay-dugay na mong dinala sa mong naong, karon pa ka mahadlok! Tuli ta ka, kay wakay tuli! Alina, lingkod na nila! Kung di ka magpatuli, bulagan ta ka! Andam na ka boss. Medyo ka kahuna-huna nga patuli sa una. Sir, hait na mong atsa! Kupal na ba niya kumbana? Kubal day na. Abilog spalto. Isa patuloy mo kong endoy. Highway? Ay dagan storya. Tuli na. Han? Ako lang, Han. Unsay ako! Nastar ah. Ambulansya! Awan lagi. Tama! Ikaw, na-damage lagi. Ambulansya, pre. Ambulansya, pre. Ambulansya. Pap, asang pasyente? Lah, pasyente ni Kirig. Be, i-dextrose na. Dictus, magdali! Ayaw! Aming dextrose. Asa man yung magkakunik ni? Sabutin! Gago.